Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o gigsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, Pitsa 23, niining bulan sa Hulyo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan pasalamatan kakanunay. Pagkatamis agug mamo Dios sa mga katuigan ng labay, ikaw nagluwas kanako o nagpakabana kanuna. Wala mo ako pasati, taliwala sa dagko nga mga problema. Pagkanindot palandungon no Dios sa mga panahon ng labay, ikaw mitaba kanako og nagpanalangin kanunay. Wala mo kami gisalikway, taliwala sa lawo sa kalisdanan. Pasalamatan ka, O Diyos, sa kanunay mo pag-atiman. Di ko mabayran ang gugma mo kayo, kay sukad kaniya to wakay pagkabago. Pagkatamis agug mamo Dios sa mga katuigan ng labay, ikaw nagluwas kanamo og nagpakabana kanunay. Wala mo kami pasagdi, taliwala sa dagko nga mga problema. Pasalamatan
ka, O Diyos, sa kanunay mo pag-atiman. Di ko mabayaran ang gumamog kayo, kay sugad kaniya to, wakay pagkabago. Kay sugad kaniya to, wakay pagkabago. Pasalamatan ka kanunay. Nindot kaayo ang mensahe sa among awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog alan na usab nining atong mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Juan kapitulo 12 bersikulo 27 hantod na sa bersikulo 36 nagingon dinhi. Nabala ka ako ug unsa may akong isulti? Moingon ba ko amahan ayaw ipadangat kanako kining takna? Dili. Kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat nining taknaa sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Ama tao nga nagbarog didto, nakadungog sa tingog ug miingon sila, midalugdug man ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundili tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutan na. Kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao nga rikan ako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ama tao mitubag, ang atong balaod nagingon nga dili mamatay ang Mesiyas. Busa nganong miingon kaman ngang anak sa tao kinanglan iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tao. Si Jesus mitubag, ang kahayag mag-uban kaninyo sa mubo na lang nga panahon, busa lakaw kamo samtang uban pa kaninyo ang kahayag. Aron dili kamo hiabtan sa kangit-ngit, kay ang naglakaw diha sa kangit-ngit, wala may balo asa siya padulong. Busa tuuhi ninyo ang kahayag samtang anaapa kini kaninyo, aron mahimo kamong katauhan sa kahayag. Mao kini nga tuminsahi kun balanong pulong nining takna, o kinigiuluhan gipasidaan ni Jesus ang iyang kamatayon. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Langit no namong amahan Dios nga balaan, ania na sab kami nining takna sa kabuntakon. Nagapasalamat kanimo nining laen usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, niya na sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa imong mapulong. Ablihin na usab ang amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mapulong, aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubuton. Dalaygon ka, O Dios, walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaisuunan kinigiuluhan gipasidaan ni Jesus ang iyang kamatayon. Mga igsoon, sa wala pa moabot ang adlaw diin si Ginoong Jesus gilansang sa krus, iya kining daan nga gipahibalo o gipasidaan ngadto sa iya matinun-an, aron nga sila masayod nga moabot kayod ang adlaw nga si Ginoong Jesus ilansang sa krus o pagapation. Ngani si Ginoong Jesus mismo, mga igsoon, mibati sa kabalaka o mibati siya sa kaguol sa adlaw nga siya pagapation. Matod pa din sa bersikulo 27, nabala ka ako ug unsa may akong isulti? Moingon ba ko, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Mga igsoon, niining bahina sa bersikulo 27 at masayran nga si Ginoong Jesus sa iyang tawhanong kinaiya, mibati usab siya kabalaka, mibati siya kahadlok nga siya patyon o pantuson. Apan diha sa iyan Dios nun nga kinaiya, miingon siya, dili ko angay mahadlok nga kini may tabo kanako, tungod kay mo kini tuyo nga numianhi ko sa kalibutan. Matod pa niya, ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Mga igsoon, bisan na sayod si Ginoong Jesus nga siya mag-antos sa diha nga siya ilansang sa krus, apan wala siya mulikay niini, wala siya mutalikod niini, kundili iyang gidawat kining tanan nga numan ang tuyo sa Ginoo, mao nga
pinaagi sa iyang kamatayon, maluwas ang tanang tao sa tibuok kalibutan sa diha nga ama tao mutuo ug mudawat kaniya. Pagkanindot kaayo sa gibuhat sa Ginoo mga isoon, kini pagpadayag sa Ginoo sa iyang gugma kanatong tanan nga siya wa gyud mo atras bisan pang nakahibalo siya nga labihan ang kasakit nga iyang pag-antuson, apan giagwanta niya kining tanan tungod kay siya nahigugma kanatong tanan mga isoon. O gusto siya nga pinagi sa iyang bililon o gamili nga dugo, mapasaylo ta sa atong mga sala, sa diya nga atong hinulsulan o atong basulan ang ato nga mga kasalanan. Kanabang mangayo kagpasaylo nga kinasingkasing gayod sa imo mga sala at ubangan ngadto sa atong langitnong amahan o sa atong buhi nga Dios. Padayon ta sa versikulo 28, matod pa, amahan pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Mga isoon din sa versikulo 28, gisgutan din nga samtang si Ginoong Hesus miampo sa amahan, ug mingon siya, amahan, pasidunggi ang imong ngalan, mitubag dayon ang langitong amahan. Matod pa sa mong tingog nga mitubag, gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Mga isoon, ang ngalan ni Ginoong Kristo nga gihatag sa amahan ngadto kaniya, gipasidunggan na kini sa langitnong amahan, ug mingon ang langitnong amahan nga pasidunggan ko kini pag-usab. Sa ato pa dili mo undang sa pagpasidungog ang langitnong amahan ngadto sa iyang bugtong anak. Nga ambot ipasabot ni ana nga dili mo biya ang langitnong amahan, nganuman dili man pwede nga magkabulag ang amahan ug anak, kay ang amahan ug anak usara ka Dios mga igsoon. Ug samtang ang langitnong amahan mga igsoon mitingog diha sa langit, daghan kaayo ang mga tao nga nakadungog sa mong tingog. Matod pa sa versikulo 29, ang mga tao nga nagbarog dito, nakadungog sa tingog ug miingon sila, midalugdog man, ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Mga igsoon din sa versikulo 29, gisgutan din nga kusog kaayo ang tingog nga mitubag sa gisulti sa Ginoo. Ang maong tingog sama sa dalugdog. Ingon ni ana, kalanog ang tingog sa atong langitnong amahan mga igsoon. Kusog kaayo mga igsoon, ug samtang si Ginoong Hesus misampit sa iyang amahan, ang amahan mitubag dayon mga igsoon. Ug sa ato usab nga makinabuhi, kun kita mo sampit ngadto sa atong buhi nga Dios, kita mo sampit sa atong langitnong amahan, ang atong langitnong amahan mutubag dayon sa ato nga mapagampo. Bisan tuod nga karon di ta makadungog sa tingog sa Ginoo, apan ato mabati nga anaa ang tubag sa Ginoo sa ato makinabuhi, nganuman iyang ihatag ang tanan nga atong pangayoon. Kun mangayo ka sa kaayuhan alang sa imong sakit, ihatag kana sa Ginoo, kana kun kabubuton pa sa Ginoo nga ayuhon ka. Kun anaa ka sa mga problema, nanang Ginoo mo tabang aron nga masulbad ang imong mga problema. Kun ikaw anaa sa Panginanglan, tagbuon sa Dios ang imong Panginanglan, nganuman kay siya makahimo man sa dagko ug katingalahan nga mga butang. Ingon ni ana ang kagamhanan ng atong Ginoo. Ingon ni ana siya kun mutubag sa tumapag-ampo. Busa importante kaayo nga ang matag usa kanunay gayod magmainampuon aron nga ang kada usa makasinati usab sa direkta nga tubag sa Ginoo sa ato nga mga pag-ampo. Padayon ta sa versikulo 30, matod pa, apan si Jesus mingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundili tungod kaninyo. Mga igsoon, gisulti ni Ginoong Kristo dinhi sa versikulo 30, nga dili tungod kaniya misulti ang maong tingog, kundili misulti ang maong tingog tungod sa mga katauhan. Aron nga mataw, mutuo kang Ginoong Kristo. Sa ato pa ang tuyo sa amahan, ngano nga siya mutubag sa mapag-ampo tungod kay gusto siya nga mutuo ta kaniya, o gusto siya nga magmalipayon ta sa ato nga maong kinabuhi diya astong pag-alagad kaniya. Padayon ta sa versikulo 31, matod pa, karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan, karon palagputon ang nagmando nining kalibutan na. Mga igsoon, gisulti sa Ginoo nga sa adlaw diin siya ilansang sa krus, sa adlaw diin siya sakiton, mao kana ang adlaw diin maangko niya ang kadaugan. Nganuman pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus, duna na siya dayoy katungod sa paghukom sa kalibutan. Mamahimo na dayon siya nga maghuhukom
ni atong tanan nga wala mo alagad kaniya o wala mo alagad nga to sa Dios. Og ang Ginoo makabato nagkatungod sa pagpalagpot sa nagmando niining kalibutan. Andaw tang espiritu ang yawa kini mabuntog na sa Ginoo sa adlaw nga siya ilansang sa cross. Og tinuod kana mga igsoon sa diha nga si Ginoong Hesus gilansang sa cross, nagtuo ang yawa nga ang yawa midaog apan ang tinuod ay pildi siya nganuman pinaagi sa dugo nga bililhon ni Ginoong Kristo nga naula dito sa cross sa Kalbaryo. Niining pagiha ama makasala mahibalik na diha sa tiilan si Ginoo sa diha nga ila nang hinulsulan ang ilang masala o sa diha nga ama tao maghinulsul na sa ilang masala ug mubalik na diha sa Ginoo ang ilang kasing-kasing hugasan dayon sa bililhon nga dugo ni Ginoong Kristo ug niya nang pagiha ama makatauhan mahimo na dayon nga sama sa mga Israelinon mahimong mga anak sa Dios mahimong makatauhan sa Dios ug mahimo na dayong hinlo o putli ang ilang mga kasing-kasing atubangan sa Ginoo ug tong niya na duna na dayon sila iluna dito sa gingharian sa langit. Pagkanindot kayo mga igsoon, dako kayo ang gugma sa ginungan ni kanato, busa angay lamang nga ato usang balusan ang paghigugma sa Ginoo sa tong kinabuhi. Ato siyang higugmaon o tunay na ato siyang alagaran nga tinud-anay kayo mga igsoon. Unsa to'y gingon sa Ginoo, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang ako mga suko. Kinanglan nga mutuman ta, magbinuutan ta, aron nga mapadayag ang atong paghigugma ngadto sa atong labaw nga makagahom ngadto kang Ginoong Hesukristo. Anita sa bersikulo 32. Ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanan tao nga rikan ako. Pagkanindot kayo mga igsoon. Sa diha kuno nga si Ginoong Hesus iisa na dito sa krus sa Kalbaryo, ilansang na siya, mao kana ang adlaw diin magmadaugon siya ug iyan na dayong makabig ang tanan tao tibuo kalibutan. Og nahitabo gayod kini nga mong gisulti sa Ginoo nganuman ikaw og ako nahimo man ta nga nakabig diha sa tiilan sa Ginoo. Nadala naman ta sa tiilan sa Ginoo sa ato pa nagmalampuson ang Ginoo sa iya nga plano o tinguha mao ang pagluwas kanatong tanan mga igsoon og iya kining gihalaran sa iyang kinabuhi tungod kay siya nahigugma kanimo og kanako. Bersikulo 33, sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Bersikulo 34, ama tao mitubag, ang atong balaod nag-ingon nga dili mamatay ang Mesiyas. Busa nganong miingon ka man, nga ang anak sa tao kinanglan iisa, kinsa man da'y kining anak sa tao. Nakini mga iso na pangutana niini nga mo mga tao, tungod kay nagtuo sila nga si Ginoong Hesus dili mabanhaw. Kay matod pa, ang Mesiyas dili mamatay. Tinuod mga igsoon nga Mesiyas dili mamatay sa espiritu anong kahimtang kundili namatay lang siya diha sa unod, sa lawas lamang. Apan si katulo kaadlaw, nabanhaw siya, nagpasabot kana nga siya, wala mamatay. Bersikulo 35 matod pa, si Jesus mitubag ang kahayag maguban kaninyo sa mubo na lang nga panahon. Busa lakaw kamo samtang uban pa kaninyo ang kahayag, aron dili kamo hiabtan sa kangitngit. Kay ang naglakaw diha sa kangitngit wala may baluasa siya padulong. Busa tuuhin ninyo ang kahayag samtang anaapa kini kaninyo aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Nakini mga igsoon dinhi sa bersikulo 35 hangtod na sa 36 ang giskutan nga kahayag sa Ginoo dinhi mao siya nga si Ginoong Hesus mao ang kahayag ug mingon ang Ginoo mubo na lang ang panahon nga ang kahayag makiguban kaninyo. Busa aron nga kamo mahimong katawhan sa kahayag kinahanglan nga magpabilin kamo diha sa kahayag, maglakaw kamo uban sa kahayag. Og niining atong panahon karon mga igsoon magpasalamat nga bisan tuod si Ginoong Kristo tuan na sa langit ang atong kahayag apan nagpabilin gihapon ang kahayag sa kalibutan pinaagi sa iya mapulong nga iyang gibilin diin atong natun-an dinhi sa balang kasulatan. Og magpasalamat si Ginoo nga kining among kahayag mihayag sa atong kinabuhi og tuod niini makabantay ta sa atong pagalakta niining mangitngit nga kalibutan o dili ta masalaag ngadto sa mga buhat sa sala. Kay ang pulon sa Dios mupahinumdum kini mugiya kini kanato mulandag kini kanato aron nga ato makinabuhi kanunay ang kabubuton sa Dios sa ato nga mga kinabuhi. Nanginaot ako nga kini nga mo mensahe nagatag kalamdagan sa matag usa karong panahon na usab nga kumagahimo sa pagampo akong gingyong tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang ato mamata. Niaton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radio.
nga tundun ay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan andaman kay magahimo na sa bako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa diyotayng hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoo sa Kristo ang atong mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan og magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa diyotayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga sa kanunay ikaw nagagiya sa among kinabuhi, kay gusto ka man nga kami mahayagan o mahilayo sa kangitngit. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi among makasingkasing o himo akin imputli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay o Dios og kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan og sulbara ang among mga problema. Tagbuha usab ang among mga panginanglan og bubui kami sa imong dagko daghang panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog manghalan. Panalangin o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ampingi o Dios sa ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Og ayuha Ginoo, ang mama sakiton nga nag-anto sa kanser, guwiter, sakit sa baga, sakit sa kidney, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kasing-kasing, insomnia, tumor sa utok, arthritis, panuhot, ubo, sipon, hilanat, sakit sa kanuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, batag, tigulang, lalaki, babay, ayuha o Dios, maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoo Kristo, akong ginginlan, amadatay espiritu, masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakya ang imong gamhanang kamot alang sa mga milagro. Og banguna ka na nga sa banig sa balatian, maluoy ka. Bag-uha sa singpit imo makatauhan og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel, ipailayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan gikan sa silangan, kasadpan amianan ingon man sa bagatan, humukan damang ilang makasingkasing. Ug kaloy ang tanang ipublishingan sa imong makatawhan, ngantanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo sa ilang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. O gitugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imo lang itong tabang, kalaoy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. Sa ngalan ni Ginoo Kristo, amin. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo, og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon, Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon na kun usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad, tabang o donasyon alang ninimbulato na. Akong gipasalamatan si Ruben og Biti Humaw as uban siyang pamilya sa Palubandera, Kawayan, Masbate. Ni Minda Basas uban siyang pamilya sa Kabungahan, Kawayan. Ni Alex og Pangga, Kadlawon sa Dalipi, Kawayan. Ni Rick og Ibilisa Pilapil sa Bilya Kalmad, Madbad, Kawayan. Ni Gisa Pilapil sa Bilya Kalmad, Madbad, Kawayan. Ni Filomena og Alberto Mipisa sa Kalapayan, Kawayan. Ni Catalina Rosales sa Libertad, Kawayan. Ni Tatay Crescencio og Nanay Remedios Tarukan sa Itombato, Kawayan. Ni Jonah Jane Artisuela sa Bagtik, Divisoria, Kawayan. Ni Erlindo Cristina Sapid sa Divisoria, Kawayan. Ni Nanay Emma Ferrer sa Poblasyon, Kawayan. Ni Misa Mrs. Renato Camay Senior sa Maihaw. Ni Imelda P. Rituerto. Ni Leoning Tamusa. Ni Hini Rosa Briso og ni Beverly og Ruel Villanueva. Ni Agapito og Merlinda Pantalion uban siyang pamilya sa Puro Placer, Masbate. Ni Rinaldo Bisinta Gailan sa Nainday Placer. Ni Maria og Florentino Jimenez Jr. Ni Tatay Florentino Jimenez Senior og ni Ernesto de la Rama. Ni Armando og Rosa Caro sa Tadloy Luna Placer, Masbate. Ni Oliver Siracasa sa Centro Placer. Ni Crisila Reyes. Ni Alfredo og Fihuyua.
ni Geraldi o Virginita Reyes, ni Vicente o ni Dagaylan, ni Chodorico o ni Risa Bersidi, o ni Tatay Sabilo Bersidi, ni Mrs. Mrs. Flobin Quitoriano sa Sentro Placer Masbate, ni Carmelita de la Pisa sa Danlonsor Placer Masbate, ni Tatay Didoy Aranita sa Ginhan Ayan Placer, ni Susan Ogdani sa Spa sa Sentro Placer, ni GC Piodos Oling sa Manlot o Placer, ni Edita Franco o ni Joaquin o Elena Lorigas, ni Mrs. Florelina E. Manatad, ni Roldan Manango o Evangeline Huyua sa Tagbuan Katayngan, ni Mrs. Vicente Abihuila sa Patag Dumurog Katayngan, ni Robilin o Dundon Salondaga sa Kamansilis Istampar Katayngan, ni Evelyn Itang Ubansyang Pamilya sa Kagbatang, ni Carol Graho sa Kagbatang Katayngan, ni Jisrael M. Halina sa Kagbatang, ni Maria Patalinghog, ni Roger o Arlene Sinit, ni Asusina Ancahas, ni Jane Abihuila, ni Adrilia Abihuila, ni Ponciana Abihuila, ni Heidi Abihuila, ni Jose Alan Ancahas, ni Norma Hoyua, ni Daily Ancahas, o ni Iris Patalinghog. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasingkasing gayod o gangatong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa managayaon gayod. Karong adlawa Hulyo 23 adlaw ta nga Sabado, ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Nanay Ima Ferrer karong alas 8 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site Kawayan Masbate dool sa terminal. Unyang alas 10 sa buntag anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbate. Unyang alas 12 sa udto anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna Placer Masbate. Unyang alauna sa hapon anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro Placer Masbate Loyo sa munisipyo. Og unyang alas 3 sa hapon anha sa residensya ni Enting og Ending Abihuila sa Sityo Patag Dumurog Katayngan Masbate. Og mang adlaw Hulyo 24 adlaw nga Domingo, anha ako sa residensya ni Tatay Carlito Rosal sa Lampuyang PB Corpus Masbate alas 9 sa buntag. Hulyo 29 adlaw Biyernes, anha sa City Plaza sa Tangub City alas 7 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City at Bang sa Maytaclobo. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa Molavi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa atbang sa Petron Gasoline Station sa Poblasyon Josepina sa Buanga del Sur. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Mercy Panso sa Riverside Don Victoriano, Misamis Occidental. Agosto 1 adlang Lunes, anha sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte. Agosto 5 adlang Biyernes, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alauna sa hapon. Pagkalas 4 sa hapon, anha sa Magsisay Park sa Davao City. Agosto 6 adlang Sabado, anha sa Turil sa Astorga Santa Cruz, Digo City o Gihing Hagunoy. Agosto 7 sa New Corilla, Tagum o Glupon. Agosto 8 sa Compostela na Bunturan o Santo Tomas. Agosto 9 sa Panabo City. Agosto 11 sa Caninsing San Francisco, Camote, Cebu. Agosto 12 sa Tagbilaran City o Ubay, Bohol. Agosto 14 sa Cebu City o Danao City. Og ala ni atong gusto mo tabang ninimbulo atuna, text lang sa ko cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-4-550. Og mas maayo nga sa di pa ka mo padala sa imong tabang mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Og kining akong pagwali sa radyo madungo usab sa YouTube sa atong channel nga Prince Lark. Og alang ni ato naminaw ni atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang ninyong buluhatuna sa diya nga kamo mo like ug mo share sa ato mga video sa YouTube ug sa diya usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mugawa sa atong programa. Pero kung taas na kaayo nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Og inighuman ninyong paminaw sa ato mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Og imo na dayong pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise aron nga ning paagiha makatabang kanining bulatuna kaysa matag advertise nga mogawas diha duna tay 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga mosulod, mas dako-dako usab ang matigom nga pondo alang sa atong YouTube channel o kini dakog katabang aron nga kini atong programa
pinaagi sa YouTube mapadayon aron nga duna sabta ikabayad sa tong binulan nga gasto para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa tong radio program pinaagi sa pagpadala sa inyong ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninimbulhatuna. Kay ang atong programa sa radyo binayran man nga tulumanon. Og hantod ang sub-ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, Dios, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon ug gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad ug gikapulo kay Pastor Stojim Bation. Ikaduhang Korinto 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat ug ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.